Mo tirada na sab ang mga Choyans. Ay, dili man dito si Monmon, pero ako dahil si Choy, yung vlogger nga dili tisoy. Usa sab din sa akong gikabisihan karon mga Choy, samtang wala ta stock sa tong ukay-ukay. Karon nga dili po tala ayon pagpaabot ba. Unya dili sa masayang ang panahon, kay base niya kitay mawad-an og panahon na naunsa na. Karong adlaw mga Choy uban ni ko ninyo, pero kung dili sa mo manguban o dili lang sab ko mamugos. Atua ra lang ning sugda ning video sa pagplastar sa tong motor din ha, kay mo na tong gamiton pagpangumpra. Kumbati gyud po ning adlaw mga Choy, kay sayo kay ko nakamata. Sukad gyud po nga nagnegosyo ko kay mga Choy. Tagsayo na gyud tang mata ni, kay namang goy ubang customer mga Choy nga mohangyo ipasayo og hatod ang ilahang na mine ug unya kay no choice man ta, sayo tag mata. Nag-uban dai mi karong adlaw ni mama mga Choy, kay kami manduha mangumpra, pero before mi nangadto kumprahanan at hapit sa Medinis na tasya. Kay naado paliton si mama dinhiya mga Choy about sa amoa, parehaning bakos. Agoy abi kog unsay tuyo ni mama dinhiya, kani maray bakos nga ibunal niya sa moa. Dayon samtang nagpalit pa si mama dito sa Natasya, aw kita kay mga ukayay man ta, naman tayo nakituan nga ukayan dinhiya mga Choy, rebisa po sa kintahay ta. Pero sa wala pa lang ko nakarebisa, kay balo na gyud ko nga wala na gini mga mabisa dinhiya, kay balo na ko sa kabadbaran mga Choy, daghan na kay glason. After ana niadto na mi sa one stop kay dinhiya man mangumpra, kay barato ra unya nindot pa gyud ang ilahang mga stock. Dayon mo na din to mga barbecue o kanig yung mga chicken feet ba unya ulo, kay mo manay kasagari mahalin, mo punay kasagari ginapangita sa mga tao dito sa muang dapit. Punit-punit lang ug kadinha kung pila im gusto, kuha din ta aning kinai nga luto na daan, kay aron dili ta mahasol og papabukal sa kalayo ani. Unya para sab nga dali ra pud ang proseso sa pagbuhat og barbecue aning tinai mga Choy, bahalag pag-abot nato sa balay ang kanilang tiil ug ulo ug karne nga ato ang latan. Unya ang atong tinai atoan na lang ng hugasan ug i-marinate na tuguna, kay aron unahon po natug tuhog sa barbecue stick. Arang daghan na pud og tao dinhiya sa one stop mga Choy, mo nang arang taasa pud sa pila, dili kita makadali og pangumpra dining dapita, kay arang daghan na magin nila customer dinhiya tungod kay barato ra man lagi. Mao nang dugukon gid sila mga tao. Di na lang tamang hilabutan na nila kung daghan ang tao din na basta kay kita nagpagwapo-gwapo rata din kay nindot may lang sa amin pasamina. Unya unsaon man ning habit may ginato ning pagpangukay mga Choy, mapa sinina, mapa short, mapa jogging pants, mapa sapatos. Wadto gid ta kay mama may ato ang habit. Ibiyaan ako si mama dito asamtang kapila siya kay nanhi ko dinhiya. Pag anhin ako pagkanindot sa ko nakita mao ni ang studios dinhiya mga Choy, ilahang gibaligya abi kog sapatosan naa man po di ay sinina nga ukay-ukay dinhiya. Promise, grabe kanindot kay na puti pa kaayo. Pag human natog tanaw dito balik din ta dinhiya ni mama kay okay naman. Human na magyag pila mo na tanan nato ang gikumpra. Dayon uli na dayon sa balay kay ato nang hugasan ang atong gibang kumpra. Siyempre di nato nahugasan nga hugaw pa man alangan pa kanon nimo mga tao hugaw nga barbecue. Arang pag ginamong guula ng panahon na kay murag didag-om man basin dili niya ta maka-display aning barbecue ba. Dayon pag humana tog hugas dinhaa naghaling na dayon ta kay sumala sa kong giingon gay na tuwa pa ng latan ng ulo ug tiil ug karne. Langan mga Choy, gahi pa man na sa tuhugon mo nang kinahanglan na tulatan kay ron humok sa tuhugon. Ron di na ta maglisod ba kay na may mga paagi nga sayon mo tayo atong buhaton. Dayon pag humana tog lata dinhaa mga Choy, atoan na dali ng butangan og barbecue mix unya ato ang food coloring kay aron nga nindot sa tan-awon. Unya ato day ng magicon sa katulo aron nga ma-display na largo. Di na ta maghago-hago sa tong gawgalingon kung kahibalo man ta mo magic. Oh, di ba? Giingnan ta mo nga kahibalo kung magic mo nang na-display na nagkalit dinhaa. Hapsay ra po atong pag-display dinhiya, bahalag sa iyo pa kay alas 3 pa in taon ni sa hapon mga Choy. Ato agi nang gisayuhan dinha ang display kay basin di ay nay mga tao nga ganahan mo snack og barbecue, kay kasagari biya sa mga tao ilaha ra yung isudan ang barbecue, pero dinhiya sa mo lahi mga Choy. Pang snack ra ng barbecue bisag unsa ka mahal. Hala, pang snack ra nila kay mga kwartaan man ni sila diri, kami may pobre dining dapita. Pero bahala na, salamat kayo. Largo na lang ta pagagabi dinaa kay di ba og barbecue gabi gina kasagari. Manang salamat sa tong mga buyers dinaa mga silingan. Mao na atong mga finished product
Ay, dili finished product. Actual nga product nga gisugba ng barbecue dinaa pagkalamia.